Usa ka medical mission gilusad sa Parole and Probation Office sa Toledo City. Nakabenepisyo ang mga probationers, parolees ug pardonees. Sila nagikan pas Balamban, Asturias, Tuburan, Tabuelan, Pinamungahan, Toledo City ug Aluginsan. Ang libreng serbisyo nga napahimuslan naglakip sa pagtangtang sa mga cyst, tuli, ibot ug ngipon. Nasay check-up sa mata ug libreng reading glasses. Kita niya usab ang blood diagnostic service sama sa kolesterol ug blood sugar test ug blood typing. Malipayon kayo ang mga benepisyaryo sa mga serbisyo nga libreng gipahimuslan nila. Ang maong medical mission yabagan sa Kapwa Ko Mahal Ko Foundation. Kauban ang mga civic organizations ug Cebu City Medical Center. Gipahigayon kini ngadto sa covered court sa barangay Ilihan, Dakbayan sa Toledo.